So maayong buntag mga idol karon naami diri sa tumoy sa area no nya nay langgam nagtingog-tingog yabi ko piso sa langgam no piso sa kurakwak di ayam jud sa duha sa tulo ka ero karon dakpang gyud yan ako tandakpon wala na dakpan kay dagang pang langgam pod di po kayo maklaro kay itom kay piso pa pero ako ni pakita sa inyo ha. Mao ni nakakuha oh. Kini siya naka ayam, ngayamay maging iruan eh. Para yung mga kauban no ana, duha ka buok. Kawalan ako sa iro kay sayang pud mabaho. Kung nadakpan ako to, buhion ako to. Amo jud nadakpan.